Atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Langitong Amahan, daghang salamat sa bag-ong adlaw ug sa kahigayunan nga kami makakaton ug mutubo. Salamat sa mga gasa nga imong gihatag ug sa abilidad nga kini among mapalambo ug mapaambit sa uban aron sa among ginagmay nga paagi makatabang kami sa pagpaayo sa kalibutan. Tabangi kami nga among mailhan ang among talagsaong mga hiyas ug among mapadayag ang among tinuod nga kaugalingon niining luwas ug mahigugmaong lugar nga among eskwelahan. Hinaot nga abli kami sa pagpangita, pagpangutana ug pagpaminaw. Tudloi kami sa kamahinungdanon sa panagtinagbangay, pakig-istoryahanay ug panaghiusa aron mas mapalalom ug mapahuluganon ang among kasinatian sa pagkat-on. Hinaot nga among mapusnan pag-ayo kining bililhon nga yugto sa among kinabuhi. Tabangi kami nga mahimong mapinanggaon sa among mga magtutudlo, maayo sa among mga kauban sa klase, ug mapasalamaton sa tanang grasya nga among nadawat. Hatagi kami og hunahuna nga nangita sa kamatuoran, ug kasing-kasing nga andam mo alagad. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen.